Akong wallet. Kwarta-kwarta. Ate ka ba ito? Iba kong kailangan. Hindi na dyan ko ni mo lang. Karoon ka. Puslan man nga wala na kasi akong kinabuhi. Putlo na lang ako na akong kinabuhi. Magtala ko din eh. Hindi na ko kaya ang kasakit. Lord, tama ka na ko himoon. Yung kasakit na dyan ko nimo. Kahapon mo na eh. Agay! Lord, wala ko ba sumasaan eh? Hindi na ako makaya ang kasakit. Hala dong, kita ka ng babae dong. Halati, murag mampak mong guro na. Ayap ka ba ito? Na, gibiyaan galing nag-uyab. Hoy girl, ayaw ambak. Hindi ko na talaga kaya. Ang sakit-sakit na. Ayaw ambak tay. Naog ya ba naog? Dili ko na niya mapungman. Wala makapugong na ako bisag kinsa. Gawas na miya. Agay! Karon, mangita na pugog kawatunon. Balita na ko, daghag bulawan dire. Kwarta-kwarta. Ayaw lagi ambak ba naog diha kung unsa man na problema nimo daghan kay solusyon dali naog diri. Naunsa man duha na ngayabag man siguro ni. Sige maghangad-hangad. Unsa man ilang gihangad? Eh, baby, baby. Ay nagambak, nana ko. Maluoy ka. Dako pagkatag panganding duha. Oy, pasig mao ni laki. Hoy do, imong Disney princess ba panauga? Mga pagaw na mig siningit ana ha, basig ako'y maglagot ako ng sakon, ihulog na ko na. Ayaw pod. Mao gani no, unsa pa may gipaabot nimo diha sak ana didto. Baby, baby, baby. Be, nga mo ambak man ka. Naanak ko dire oh. Imo makumbiyahan be. Dili na lagi. Uy, sure ka? Promise, paabot ako. Muana ako diha. Baby? Baby? Ay, gambak. Maluoy ka. Naluoy ka sa kuha. Luwas ako. Hey, baby, I'm coming. Baby! Baby, may ganino kinakitaan ko nimo. Alangan, baby. Bisag asa ka mo adto, masundan gyapon akong baho nimo. Uy, adi kay kasakuha ha. Baby, pagaksa ko be. Unya baby, di na ka mo ambak ha. Mulakaw na ko. Baby, kisis ako. Unya baby, dress ako ha. Ay, salamat. Adi nakapugong sa ko ah. Phone! Nakuha yun ako yung cellphone. Akong wallet? Akong iPhone! Kwarta-kwarta! Eh, ate kang bayuta ka!